Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigyan po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado Pitsa 21 na. Buwan mga higala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Pitsa 21 naman mahigala so siyam ka adlaw na lang yun. Sa dili pa ang Hunyo 30, ang adlaw gikatakda nga manaog na sa Kapitulyo si Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Kanta nagpagtagad makagalaan kani pabilin ra ba og mga istorya indekin? Kini ni ang medyo tanghaga kayo ning iyang mga hibuhian nga istorya. Sa pikas bahin miingon siya nga excited na siya mga higala sa pagbalik sa kini ni ang matawag nato nga pagkasibilya niya. Pero sa pikas bahin miingon siya nga ipadayon gyud niya ang iyang mga programa sa Kapitulyo indekin. Og matod pa niya nga watch me. Ini mao'y butang bantayanan bagbayo mga kaigalaan o challenge ni sa administrasyon o niya ni Pambari 4 mga sukit paminaw nga kinahanglan gyud nga mo deliver sa iya mahigala nga mga saad ngadto sa mga subuanon og ang iyang team no nga naa gyud ang malasakit o sakripisyo aron nga magmalampuson ang administrasyon mahigala ni Pambari 4. Straight to the Kay point. karon pa lang nasayod ta mga kagalaan kining wa pag-cooperate sa iyang transition team uban pa mga higala sa kini ni ang trust fund mahigala nga iyang himo-himo din ha. Kay iya gyud mahigalang gusto nga ipadayon ang suroy-suroy sugbo ug uban pang ipangbuhat mahigalang Gwen Garcia gobernador mga higala nga outgoing. Nagpasabot kini mga kagalaan nga duna mga higalay pag paningkamot gyud niya nga kunuhay mulutaw niya nga si Pambari 4 dili magmalampuson. Straight to the point. Iyang samok-samokon, iyang lawgawon mga higala ang liderato ni Pambari 4. Straight to the point. Tagaanta nagpagtagad mga higala no. Unya atong tan-awon ang Kapitulyo og kinini ang dunay mga kaayuhan mga higala dinha nga alang sa katawhan og unsay ilang buhaton. Karon mga higala i-insister man gyud niya katuto ang iya mga higalang suroy-suroy sugbo. Ato ning hatagag pagtagad mga kaigalaan niya. Gusto niya mga higala nga dunay trust fund labot ana. Gov Gwen maunay napildihan nimo ng suroy-suroy. Kisa may giganahan ng suroy-suroy, kadto rang maka-afford ni anang suroy-suroy. Sa panahon sa kalisod, kanang suroy-suroy mo imong ipaulahi sa prioridad sa imong budgeting indekin. Parihara ka na may gilas pamilya ba? Magbakasyon-bakasyon ang pamilya, unahon na o unahon ang bugas, unahon ang tambal. Depende sa prioridad. Ang imong itagaag prioridad, ang imong suroy-suroy hala kiat. O mahinungdan nga nabiyaan na hinuon ang mga hospitals. Straight to the point. Katong po sa usa ka doktor nga imong gipanangtang ang mga doktor. Og unya unsa may nahitabo dito sa probinsya may gilapulting luuya sa mga kaigsunan nato sa probinsya. Kay wa ka mga higalay si Gwen Garcia wa niya tagai og focus ang healthcare sa probinsya. Straight to the Kay point. ni focus siya sa suroy-suroy sugbo. Kay tuwa dito ang iyang pagkalagan ngadto mga higala nga musalir siya dito sa iyang suroy-suroy. Unsang klasihas programa na sa panggobyerno. Karon butaga tagaan tanig pagtagad mga kaigalaan. Ang nalipay ana kadto lang tubig-tubigan. Nga kadtong maka-afford nga magsuroy-suroy. Panalitan og ngani ang mga yano og pobreng mga subuanon di man sa gyud kamo apil ana kay mga sosyal man na day. Kana magsuroy-suroy diha sugbo, sakay sila anang ilang kuan mag-usas sila to uban si Governor Gwendolyn Garcia hala suroy-suroy mahigalas probinsya. Nya kinsa man ang mga tawhana ganahan day mo kuyog ang mga subuanon dang yanong subuanon. So ang nalipay kadto mga higalang dunay kwarta. Kadtong mga turista mga kaigalaan nga pwede man ang muari sila mga higala
nga moadto sila mosuroy sila ila. Giyahan na nagklaro sa atong turise mga higala nga aspito. Dito sa Bohol, nindot man mga kagalaan mga adto kag Bohol daykin, adto kag mga tourist destinations, wa man magban-uban ilang gobernador. Andres ato hala kuyog dito, siya mo'y how dito hala, siya mo'y abibahan dito, dili ni mga higala ko ang center of attraction si Garcia. Mauni ang gusto bahala na ang mga tao, wa mga kahigsunay, klaro nga serbisyo, batakang serbisyo labi na sa healthcare mga kaigalaan. Straight to the point. At kanihang tagag pagtagad lubutaga sa Batuban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Bantayanan sa mga subuanon o mapasinsyahon ng mga subuanon nga doon na mga higalay pag-deliver o niya niining sa termino na ni Pambari 4. Of course, sa pipila kabuan, mga pa ni siya. Kawa man mga higalay, transition nga klaro. O manghinaot nga kining mga team niya nga naa siyang palibot, no? Nga doon ay kasing-kasing sa pagserbisyo o kinahanglan nga ang tan-awon mga higala nga magwalampuson ang iyang administrasyon. No, kaya na ang dili mga interest nga personal. Kinahanglan unahon una gyud no ang interest sa katawhan aron magmalampuson. Mora na para nako simple ra kayo mahigala nga magmalampuson ang paghuna-huna og alang mahigala sa probinsya. Straight to the point. Gatanig pagtagad do butaga sa Batuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Challenge ni kay bantayanan ni mga kagilaan. Unya kini ni ang si Governor-elect Pambari 4 nang himakak nga may kalabutan sa usa ka unauthorized election survey nga mao'y gitumbok sa usa ka disqualification case nga ginuso sa pangu sa Sugbo News ang media arm sa Kapitolyo batok kaniya. Ang maong survey nga gipost sa social media nagpakita nga si Pambari 4 naguna og 82% batok ni Garcia. Suko sila mahigala nga dunay survey nga 82% si Pambari 4 nya si Garcia nabiyaan. Pero sa ilang survey nga 92%, 98% mahigalas guwen, nya 2% ng kampam, way okay ra sila. O babawsan mga higalap, kisi-kisi. Mausap na sa kaso, ha? Usog mo pa sa kaso, o niyang babawsan mga kaigalan, di mo tuo sa balaod. Mo gamit sa balaod, unya kung mabawsan, di mo tuog balaod. So kadtong ila kunuhay, RPMD man kunuhay tong ila, ilang survey. Anya kining survey mga higalang usa, kinini ang lahi kunuhay ni. Ato ning klarohon makagalan kaluoy sa taon sa mga tao nga gigamit nga mao kunuhay mo pasakag kaso. Ato ning tagag pagtagad mga higala karon nga buntaga. Ang katawhang Subuano na sayod, ang taga Kumilik sa Sugbo na sayod, no? Nagbantay ang katawhan, nasayod ang katawhan, nasayod ang Kumilik din sa Sugbo unsa ang mandato nga gihatag sa katawhan ngadto ni Pambari 4. Straight to the I hope point. nga wa mga higalay mga lawgaw aning mahitabo. Kay apasangil nila kay ang camp kuno ni Pam ang nag-survey. Adang di question kuno hay mahigala nga survey. Straight to the point. Katong ila kuno hay RPMD man kuno hay to, Og tungod kay nituo sila sa ilang survey. Mamanay bantayanan mahigala ng survey kay mutuo ka gani sa mong survey nituo sila nga permirong survey layo pang eleksyon 95% kang gwen. Ang kang Pambari 4 4% ra kapin kay doon na pag-iusa mga higalang ni dagan tong gobernador. Sa diyan nagkaduol ng eleksyon nga si Pambari 4 mahigala mas naila na nabutang na hinoon kang gwen 98% ang kang Pam na 2% na lang. Isumbalik nila oy ang ila mahigalang survey. Atong ipagtagad ro butaga sa Manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong ipabati karon butaga sab ang speech ni Cebu outgoing Governor Gwendolyn Garcia kagahapon at tubangan sa mga mayor dito mga higala sa Robinson Galleria. Dito, hasta microphone na po nasuko na sad siya. Sige lang niya pong kasaputon mga sukit tig paminaw. Kata ni pagtagad no butaga sa Manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mga barangay tanod mga tanod sa barangay Lawaan dakbayan sa Talisay nik karatil og dagan dihang miresponde sila og alarma ang ilang girespondihan
tao mga higala nga matod pa nag-amok. Nag-amok ba ni Sor? Naghurumentado ba? Nagdagsundang naghurumentado. Niresponde ang mga tanod og sa diha mga higala nga nakakita nila kini mo nag-amok, sila gigukod porbidang karatildagan sa mga tanod. Lagi tala ni katawa-katawa mga higala, di pod bayat lalim ng barangay tanod kanya ikaw may gukuron. Muna magdepende gina kung panalitan kinsa may respondihan sama ining atong kapulisan ba. Kinsa may respondihan unsa man armed and dangerous person. Kay maingon gani nga respondihan wala ra may armas. O sige okay ra na. Pero maingon gani nga nagdag sundang so medyo di ka kumpiyansa ana. Labi pag maingon nga nagdag na ay pusil. So muna nga SWAT na mo adto indekin kung naanay pusil. Kay delikado man, dangerous naman. So delikado kayo sa mga barangay tanod mo yung responde dapat mga isang tabang ato daan. Kay delikado mapike ang ilang batuta mahigala sa sundang sa nag-amok. ang nag-amok mahigala nagdag sundang, ang atong tanod nagdag batuta. Kunting luuya taon kayo. So inani gani og dunay mga alarmahan nga nani nagdag sundang, nag-amok na naa. Mayo og mo taong ngayon nagtabang daan sa kapulisan indekin. Kay delikado man basin unya hinog musukol. Namo ning nahitabo mahigalat perti na karatil sa mga tanod. Ato po mga pulis nga katong muasdang sad. Ayo tong pulis nga palato dito sa konday nga gigukod sa iro. Maldituhon sa tong kuan katong dito sa Aluginsan ba to, sa Toledo ba to? Maldituhon sa tong tawhana nga pag abot sa mga pulis gibuhian ang mga iro. Wa madakpi kay nang hadlok ang pulis mahigala kay dunay gipaak. Mag-serve unta to sila sa warrant apan pag-abot dito ang mga iro mga higala mo inigukod nila. Lagi tala ni katawa mga sukin tig paminaw. Nagatalig pagtagad butaga sa tuban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kaluhan Pilipinas ni isa na sa crisis level number 3 sa Israel ug Iran og nanawagan sa mga Pilipino nga apektado sa tensyon sa Middle East nga mopahimo sa voluntary repatriation sa gobyerno. Straight to the Mao point. ni ang laing problema unya mga higala. Kay ang big time oil price musugat sa mga motorista sa sunod semana. Ani atay mga OFWs nga i-repatriate, ipapauli sa Pilipinas gumikan sa gubot dito, plus musugat pa gyud ang taas nga presyo sa lana mga kaigalaan. Doon na pa increase sa pritihan. Ang uminto sa presyo sa gasolina musaka sa 2.50 ngadto sa 3 ang matag litro. Straight to the point. Paita ang sitwasyon na Ginoo ko, ha? O 3 pesos ang kada litro. Unya pila ka litro imong patubil, mo nay mo patong. Pagka problemahan yun ako. Apektado mga higala gumikan sa pagtaas sa world market, no, sa presyo sa lana. Ug unya may higala sa ang diesel gikan sa 4.30 ngadto sa 4.80 na ang matag litro ug ang kerosene gikan sa 4.25 ngadto sa 4.40 ang matag litro. Straight to the Mao point. ni ang tinuod, mao ni ang realidad nga problema nga atubangon sa mga Pilipino. Ang pangutana, atubangon ba ang maong problema o magsigi gapon mahigalag impeachment ni Sara? Ang diesel hapit na mo 5 pesos, lada ko ang problema. Mao ni ang crisis nga atubangon mga sukid tig paminaw. Unya unsa man ta? Unsa man to mga congressman o mga senador? Ala concentrate nang gyapon ni Sara. Ang ako nang ikaingon kung pananglitan ang 28th Congress mo decide sila unsa ilang desisyon, pareha na back up by law atong respetaran para mo padayon na ta sa pagtutok sa problema yung tinuod. So kung moingon ang 20th Congress nga wa gyud jurisdiction, okay, move on na. Back to work. O moingon nga naay jurisdiction, okay, paspasi ang trial. Para mahuman, back to work na sad, Straight to the point. Ay kinipod mahigal lang lower house, ala atat na atat nga mapadayon ang hearing. Atat na atat inday kinya kunuhay nagdali nga ipadayon na gyud. Pag intrigue appearance na karon sa abogado ni Sara, pinanguluhan ni Siegfried Forton. Ito na, ni file lang appearance mahigala, adkaw tilam. Wa po nila dawata. Atat na atat nga magsugod na mga higala ang kaso. Yan na, intrigue appearance, adkaw tilam.
wa nila i-receive. Ngayon nga, sige lang, kay material man na. Pero klaro ninyo receive din ha, para magdali man kamo, ha? Kadaot yung propagandaan ng kalakiha, ha? Nisod na ni entry nag-appearance ang Narvasa Fortun Salazar Law Firm nga mga abogado mahigalang Sara Duterte. Ang ila ining mga banggiitan nga abogado kini Sigfred Fortun o kini si Narvasa katong iyang amahan mo tong Chief Justice kanadto. Wa kay ko kakita sa kuan gyud ani. Kaya sa una kini Fortun counsel ning IRAP pero ang lead counsel at the time mauban si kuan kini niyang Estelito Mendoza o kadto si former Chief Justice Narvasa. Straight to the point. Pag kini ilang mga kaubanan 16 mes na kabuok. Mga bata pa ning uban nagtuo ko nga maayo sa research ni day. Duda ko mga banggiitan sa ni mahigala mo kulikot og mga angay nga i-research. So, sige okay, kumbati na. Paspasan na dayon kung panalitan mo ingon why jurisdiction, back up by law na, okay, back to work. Ug moingon nga na jurisdiction, paspase. Aron mahumanta. Unya back to work na kay unsa ba yung tao ni hapit na ni anata mahigala sa tunga-tunga sa administrasyon ni BBM wa big ticket projects nga nahimo. Straight to the point. Kini guban pang mga sultanan niyo mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.